Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Kalit mi sila ang usa ka kotse sa overpass sa Cagayan de Oro City. Human nga mabangga sa SUV. Hinuon ang mga sakay na luwas. Samtang usa ka menor de edad nga lalaking rider patay human nga mibangga sa usa ka trailer truck. Nakaalerto si Cyril Chavez. Nagdilaab o gilamoy na sa dakong kalayo. Diyang naabtan o na-videohan sa motoristang si Christine May Zayas ang usa ka kotse sa overpass sa CM Recto Avenue sa Cagayan de Oro City. Sa kadako sa kalayo, halos mahurot o kasunog ang mong sakyanan. Nakilit mi sila tunga sa mong overpass. Sa kuha ni Hansel Paran, kita ang pagresponde sa kabumbirohan sa fire scene. Matod sa Kugon Fire Station, pasado las 3, Huwebes sa kadlawon, nadawat nila ang report nga nasunog ang kotse gumikan sa aksidente. Gisaka nila sa first alarm ang hitabo. Kung asa may kabat sa 300,000 pesos ang danyos. Luwas ang mga sakay sa mong kotse. Human makagawas una kini misilaob. Based sa atong initial nga investigation, atong nakita nga upon collision sa duha ka vehicle, ang kani po dayon ang Vios nasangit siya sa bridge sa railings. So makita nato na siya nakumi ang iyang backside, which resulted to the damage sa iyang siguro fuel tank, sa iyang fuel line. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Kokpo, nagbangga ang kotseng nasunog sa kasugat nga SUV sa pasubidang bahin sa overpass. Tungod sa impact, nangalagpot ang duha ka sakyanan kung asa wala madugay ni silaob ang kotse. Lahi-lahi man sila og tubag. So initial sa driver sa Montero, gistorya na ko, ingon niya, kani daw ang driver sa Vios ang ni-swerve. Murag ni kawat og linya padulong sa opposing lane. Tumuko na bangga sila. Pagbalinhan po nako sa Vios, ang ingon sa driver sa Vios, na kani daw si Montero ang ni-swerve. Wala sa dashcam video sanglit, nalakip kini kasunog sa kotse. Aduna pay panagtagbo nga mitabo sunod adlaw kung asa hisgutan ang mamahimong lakang sa duha ka partido. So nangala pa tao mga video kung nabay naka-video dito nga higayon na nga mga nagsunod pod nga mga road users sa katong mga salakyan. Samtang dead on the spot ang 16 anyos nga minor de edad nga lalaking rider. Human nga mibangga sa trailer truck sa CM Recto Avenue sa Baloy, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Pasado las 4 sa kadlawon adlaw Miyerkules. Matod sa PNP, nakaliko na ang trailer truck sa direksyon pasulod sa ilang bodega. Diyang mipaturatoy gyapon pagpadaga ng motor. Hinungdan sa disgrasya. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang motor samtang ang biktima nabilin duol sa truck. Pag suta na ko dito sa area, wag ko helmet nga makita. Kaya according po sa iyang papa, na istorya man nato na gikuha ko no or nawala, gikawat ang ilang helmet. Mutong atong nga time, wala siya kasuot. Wala na, gikustodiya pa sa PNP ang driver sa mong truck. Human nga nagkasinabot na ang banay sa biktima o tagiya sa truck sa mga galastuhon sa pagpahiluna sa biktima. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.